karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Gusto na lagi. Ayaw pag gunahon na og dautan ni mama. Pero klaro kaayong ebidensya, Rodel. Nahibaw si mama ni mo nga dili mahinayon ang atong kasal. Nahibaw siya nga way kasal nga mahitabo dinhi. Busa posible nga nakaila siya sa kriminal ni Dapita. Gusto na. Ayaw pa sa ngayon akong inahan og mga butang nga imposible nga iyang mabuhat. Rodel, Sorry. Sorry nga, nasingkahan ta ka. Akong inahan ang gusto mong akusahan sa mga krimen ining Dapita, Sabrina. Sorry nga, maapektahan gyud ko sa imong gipanulti. sorry sad nga ako ning giukay. Sabrina, muhangyo lang ko nimo. Ayaw buhi ang kagahapon ni ining Dapita. Dugan na ning nalubong sa kalimot. Okay. Di na ta maghiskot sa kagahapon ining baya o sa mga tao sa unang panahon ining baya. Pero tubag ako. Unsa gyud ang imong una-una sa pagkawa ni Adela? Imo siyang pangasaw-unon, Rodel. Ug mahal nimo siya, dili ba? Dili ka mangasawa ni Adela kung dili pa nimo siya mahal. Pero kalit sa ni Bia. Ngano, Rodel? Amot, Say ambot. wa siya ba magustuhin ni mama? Tungod kay way kasal nga mahitabo ining baya, mao ba? Oh. Mao ka na ang gisigihan og balik sa imong inahan. May nahibaw-an siya kung nganong way mga kasal nga mahitabo ining baya. Gusto na. Di na ta maghisgot, ana. Wala si Adela. Ikaw na ang akong asawa. Pusa, ang atong gugma nga atong hunahunaon. Ug dili ang miagi. Ang milabay na. Rodel! Nasuko na ako si Rodel. Hangtod siya. Dili gustong iskutan ng nangaki. Ngano man? Anhaan ng dakong bato ibutang atong mga pagkaon. Ma, aasa man ta maligo nga medyo mabaw man ni Dapita. May makaliguan pa ni ining maong sapa. Annalisa, dada si Sabrina sa ibabaw nga linaw. Sige, madam. Ma'am Sabrina, dali, ma'am. Pag-amping nga, dili ka madakin na, Sabrina. O, Rodel. Lo, ara na ibutang ang atong baon. Limasin ninyo ang karaang atabay ni ining Dapita Carding, Elmo. Or madam. Rodel, mutungas mi sa ibabaw ha. Sige, pag-amping mo. Annalisa, dali na. Ano to si ibabaw? Dali! Sige, ma'am. Amping sa bato nga imong tumban, ma'am, ha? Dangog na kayong uban, ana. Doon na tagamay sa gamayng linaw, ma'am. Kalos lang ang katapusang nakaanhi ni Dapita, Annalisa. Mga 4 naman tingali katuig, ma'am. Ha? Kadugay na ko di ay. Na, dili mo sagot si Manoy good nga motunog pa ining Dapita. Dili sad gusto si madam nga doon mga tao nga magsuroy-suroy ining sa paa. Mao pa? Pero, ngano iya man tagidadi ni karon? Mao sabitin na nakapalibog na ko ron, ma'am. Mao ba? So kad mamatay si Padre Ramon ing Dapita, wa na ni pataaki og tao. Pero karon, malipayon kaayo siya nga miagni na tong tanan sa pag-anhi dinhi. Aw, basig nakalimot na siya sa mga batik ang panghitabo ining Dapita, Annalisa. Tingali sab, ma'am. Naarang linaw, ma'am. Oh, gamay ra tuod ni. Og may gamay siyang busay.
Tinaw ko yung tubig, ma'am, oh. Maligo ka? Oo, Annalisa. Ganahan kong musaw ang gamayng linaw. Abi na ko, patay na gyud ning maong sapa. Himat yun lang siya, ma'am. Ikaw, di ka maligo? Di lang ko, ma'am, uy. Bantayan ta lang ka samta maligo ka. Okay. Ma'am, ayaw na. Nga naman, Annalisa. May nakita ka? Annalisa, nga naman ka. Nga nang mitutok ka sa tubig. Uwa na, ma'am. Mura lang kog doon ay nakita ang misiga sa ilawom sa tubig. Aw, reflection lang tingali na sa nakalusot nga silaw sa adlaw. Husto ka, ma'am. Silaw day sa adlaw. Sige ha, pasawam na ko ha. Ay, kanina sa tubig. Lawan na ining linawa. Bisan sa iyang kagamay. Lawom di ay. Annalisa, lamlaw man di ay ni. Mura siyag na kong atabay. Lawom-lawom gina, ma'am. Ayaw lang kayo pagsawam sa ilawom, ha? Bitaw, bugnaw kay ang tubig, Annalisa. May tingaling maligo ka, uy. Di lang ko, ma'am, uy. Bantayan ta lang ka. Ha? Annalisa, kitang duha ang ni Adinhi. Huwag magkaiangan kahadlukan, good. Kinahanglang ampingan ka, ma'am. Annalisa, Buotan ka. Talagsaon kang agawon ba sa angay kang ampingan. salamat. Kanina sa tubig. Kalinaw sa palibot. Basin, gigutom ka naman. Oh, pakugutom, Rodel. Nalipay lang ko nga, nakabalik na kong tunog ni ining maong sapa. Wa ka na di ay mahadlok ay dapita, madam. Oh. Ug sa may angay na kong kadlo ka ni ining dapitang ha adlaw marong dako, ilmo. Loel mo, dili mo lang ta maghisgot og kahadlok lo. Ay pasalo ako, sir. May tingali nga apason ako sila si Sabrina sa ibabaw, ma. Ayaw. Ma, Ayaw ko biyae din, Rodel. Gusto ko nga ikaw ang akong kauban ron dinhi sa sapa. Lakaw Karding, apasa sila sa ibabaw. Madam. Ug ikaw ilmo. Paghaling og kayo diha sa tampi sa sapa. Inita ang lechong manok. Ay, madam. Nahinumdum na ko sa unang panahon. Sa gamay ka pa, Rodel. Ganahan kayo kang maligo dihang dapita. mao ba, ma? Oo. Gani, day usa ka adlaw nga kalit kang nawa sa bay. Ug diha ka na namo makit nga naglangoy-langoy ni anang gamay nga linaw. Ganahan di ko din yung dapita, ma. Oh, Rodel. Pero nahadlok sab ko. Ngano man. Nahadlok ko nga kuhaon ka sa mga maligno ni ining dapita. Ma, gusto na. Kalimti na to. Tuod. Magpadoktor ta, ma. Doktor? Kay nga naman, may sakit ba ko? Ting check up na sa nimo og mama. Okay. Ikaw ang matuman, anak ko. Huwag ka maibog ka maligo, Annalisa. Okay na ko diri, ma'am. Ikali-kaligo. Uy, naligo dahil si Ma'am Sabrina? O, Manny Carding. Nahinumdum pa ba ka ni Lola Liling? Oo, inumdum kayo. Dahil pa. Nga nakapungutan naman ka, anak. Wa lang. Unsa man si mong mahinumduman ni Lola Liling? Doon nga siya yung sikreto. Unsa? Unsa may sekreto ni Lola Liling? Nainumdum pa ko. Kalit lang magkagubo sila si Lolo sa una kay may gikadlukan si Lola. Ha? Ang ano man manoy? Sa sinugdanan, ilan yung gitago na ko pero sa kadugayan nakasambot na ko.
Unsa man po imo nasabtan? Si Lola Liling, parehas nimo. Parehas nako. Makakita usab og mga maligno si Lola Liling. Ha? Ug nagtuo ko nga ang kamatayon ni Lolo maoy nakaingon nga ipalayo si Lola Liling in dapita. Annalisa, Carding, kaligo na mo, oy. Onya na mi. Hoy, Nalisa. Ganun misiga man imong mata ha? Hoy, ganun misiga ng mata nga nagtutok ni Ma'am Sabrina sa tubigan. Unsay mo nakita, Nalisa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!